May adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Ang Department of Agrarian Reform Cebu Province miapod-apod og mga Certificate of Land Ownership Award o CLOA alang sa mga agrarian reform beneficiaries dito sa Northern Cebu. Kung diin anaa sa 380 ka mga agrarian reform beneficiaries gikan sa lain-laing mga lungsod ang nakapahimo sa maong aktibidad. Ang gipahigayon nga CLOA distribution mitunol sa 158 ka mga titles og 476 e-titles gikan sa DAR Cebu Province nga mi-cover sa kinatibuk ang 431.11 hectares nga yuta. Ang mga ARBs nga nakadawat sa mga CLOA nagikan sa mga lungsod sa Tabugon, Bogo, Carmen, Katmon, Tuburan, Sugod, Midilien, Daan Bantayan ug Danao. Kabahin sa gipahigayon nga CLOA distribution, ang DAR nag-awhag sa pag-apil sa Agrarian Reform Beneficiaries Organization aron sila matabangan sa ilang pag-agrikultura nga mga panginahanglan, sama sa pagtanyag kanila sa hustong pagbansay, mga makinarya ug uban pang gamit sa pag-uma. Ang naisgutang kalihukan gipanguluhan sa DAR Cebu Province Committee ug gitambungan sa mga representante ug opisyales sa mga local government units. Mauusab kini ang maayong balita sa Bohol. Pagtapos sa Enero, nakita na nato unsa kadako ang gidagan sa debosyon sa Santo Niño. Gikan sa pagkakaplag sa imahen ni atong 1565 dito sa mga abo sa nasunog nga balay sa dato, gihimo dayon ang misa o prosesyon sa milagroso nga bata. Adto usab nga mga higayuna, ang mga pagano sa Kabisayan nga mga isla may mga giisip usab nga bathala nga mo'y tinhuang namataan nila. Gikan sa Sugbo, ang debosyon sa Santo Niño may kailap sa kaislahan hangtod sa ang mga bulanon na abtan. 1571 pa man diha na ang debosyon sa Santo Niño. Gipasugda ni Padre Diego Hera ang debosyon sa Manila. Sa Kabisayan, ang Santos nga bata nga nagbisti og puwa. Sa pila ka lugar sanglit ang Santo Niño giila na sa tibuok kapupudan nga mo'y labing taas nga ranggo, gibistihan usab siya sa parehas kang Miguel Lopez de Legazpi nga sinina. Sa nagkadaiyang lugar sa Bohol, kini nga santo gihimong gihalaran o gisayawan o bisan unsang matang sa bansay sa tinuhuan. Kung may sayaw sa sinulog o giok, sa batuan duna sila'y sayaw sa gimbawan. Pagsadya o pasalamat sa mga grasya nga sa Santo Niño na dawat, kini gipaagi sa gimbaw. Tambol nga giukit nga kahoy nga may anit sa ibabaw nga maoy ibasaw. Nagsugod sa dekada 80 ang gimbawan usa ka pamaagi nga mga katawhan makalimot sa ilang trauma nga nahiaguman. Dihang ang mga arbanong rebelde sa ilang lungsod mo'y halos nangagamhanan. Milahutay pa ang gimbawan bisan sa hulga sa sakit ug katalagman. Tataw nga pagpadayag sa pagtuo nga dili-dali ang muharag bisan pa sa pagsuway nga sa mga katawhan na kapakatag. Gikan diri sa Batuan, Bohol, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug di usab magpauwahi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Nakatilaw na ba mo og lami ang macaroni chicharon? Dinhi sa isla sa Siquijor, aduna usab kitay ikapasigarbo. Ani ana ang lami ang macaroni chicharon sa pamilyang Sukuano sa Lazi, Siquijor nga naghawas kanila gikan sa kalisdanan ngadto sa kadaugan taliwala sa pinansyal nga mga hagit nga dala sa pandemya. Si Filma Sukuano nangitag alternatibong tinupdan para sa iyang pamilya taliwala sa pagkawala sa trabaho sa iyang bana sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Nangita sila through online ug nakakita sila sa YouTube nga macaroni chicharon nga nagtrending ni adtong panahona ug nakadesisyon dayon sila nga musuway niini nga negosyo. Human sa trial and error nga ilang pagtilaw-tilaw, at last nahimo na gyud ni Filma ang hingpit nga recipe alang sa macaroni chicharon. Mi-apply dayon siya og nakadawat og livelihood assistant grant sa Sustainable Livelihood Program gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD.
Nagpasalamat kog dako sa atong gobyerno nga pinaagi sa ilang programa nga Sustainable Livelihood Program pinaagi sa DSWD. Nahatagan ko og higayon nga makabangon sa pagkahuman sa pandemic nga nawad-an mintanan og trabaho. So mapasalamaton kog dako kay dili lang ako ang nahatagan og grasya pati ang akong mga silingan, ang akong mga kailan, nakatrabaho pud sila nako og apel. So mahatagan pud sila bisag ginagmay na pud sila oy kita. Ug tuod man sa 50 ka kilos nga makaroni, makahimo og 2 ka gatos ka pakete nga chicharon ug iya kining gibaligya og tag 100 pesos. Matod ni Filma nga mokita sila og 18,000 pesos hangtod 20,000 pesos matag produksyon. Mapagarbuhon si Filma nga pinaagi sa iyang negosyo, nakatabang siya sa uban sama ni Sheena ug Mark Nino nga mga estudyante isip repacker, ingon man ni Palito Aso isip usa ka delivery rider. Dako kay kong pasalamat aning trabaho nga akong sudlan karon kay usa na siyang katabang sa dagdag allowance nako og bayad sa boarding house dito sa Larina. Tara na og bangadto na kita sa Lazi ug atong tilawan ang makaroning chicharon. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hamon. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uma na pud ta sunod semana.